Yeah, Jason Mac Beats. Para sa mga tao nga nagpaningkamot, pero murag lisod gihapon ang kinabuhi. Paminawan ninyo ni Bisan unsaon ako paningkamot, murag wala may kausaban. Matagad lang nagtrabaho pero lisod gihapon ang kahimtang. Ang sweldo gamay, ang gasto nagsaka. Ang panginabuhi karon murag bugat na kayo dalon pa. Bisan unsa pa kadako ang imong kita, mahurot ra gihapon tungod sa presyo nga nagsaka. Ang bugas, ang sudan, hasta gasolina, murag kada adlaw adunay bagong problema. Unsa naman ning atong kahintang, murag wala na'y kausaban nga akong makita. Akong pangandoy nahimo na lang og damgo, kay sige na lang kog hunahuna kung unsaon pagbango. Pangandoy nahimo na lang og damgo, tungod sa kalisod nga akong nasinati karon. Pero bisan lisod dili ko mohunong, kay napagihapon ko'y paglaom sa ugma nga moabot. Matag gabi, maglingkod ko nga naguna-huna kung unsaon pagpaayo sa kahimtang sa pamilya. Gusto kong mahatag ang ilang panginahanglan na panusahay, kulang gyud ang akong mahimo karon. Nakita na ko ang kakapoy sa matag naong, sa mga ginikanan nga wala mo hunong. Bisan sakit na ang lawas ug walay pahulay, nagtugi gihapon para sa ilang gihigugma sa kinabuhi. Bisan pa man sa tanan nga kalisod, dili na ko biyan ang akong mga damgo. Kay kabalo ko nga dunay panahon na ang akong luha mahimong kalipay o kalam pusa. Naunsa naman ning atong kahimtang, murag wala na'y kausaban nga akong makita. Ang akong pangandoy nahimo na lang og damgo, kay sige na lang kog hunahuna kung unsaon pagbango. Pangandoy nahimo na lang og damgo, pero dili ko mohunong sa kaya ang tao nga magpadayon sa pakigbiso, makabot ra gihapon sa iyang destinasyon. Jason Mac Beats. Para sa mga naningkamot, bisan lisod ang kinabuhi, ayaw pagundang. Bisan ang pangandoy karon murag damgo, moabot ra ang adlaw nga matuman kini. Padayon lang,